Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay si ako. Naadiha si Batitay sa inyo, ha, ma'am? Oh, niya ang kulungo ni mong igsuon. Karon lang ning kulungo ani. Ma'am, ayaw yung pasakiti ang akong mangon. Kibang ko nga, tuwas Batitay sa bayas maldita. Anong tuwam sa taon tumayhan na taon dito? Tuman, Oh. wala nang panawag. Balik tayo sa mustinda. Sir, unya lang taon, sir. Maluoy ka. Manawag pa kugusap sa akong nasadaan, sir. Kinala pa sa iloon taon ko. Kay pungkol ko taon ko, sir. Di ba, sir? Rambo, tamatawhana ka. Bangas ka. Someday I wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me. Pacilan hostan na. Kwarta day o paulit na sa inyo. Undong, papauli na mo. Dali na Batitay. Mamauli na to. Sige na dayon, simbat na mo. Simbat na. Simbat na, ana, tiwas sa iyo kata. Natuan na lagi. Nganong ni anasab ng babayhana din eh? Ito na, mitingog na nga kung amo patay na kain eh. Ayaw lang suko, uy, manangwa pa. Kantahan man ta ka, aron lipay ka. O kasi nag-ingon ni mo nga malipay ko kunin mo kung kantahan. Lipay mong gyud na, basta doon na mo kanta ba? Tagaan man ganing ko kwarta nila. Hoy, kulungo! Gisugo kas imong magawang no? Aron amaman ko. Pues, ingna ang pungkol ni mong magawang nga dili siya makagawas sa prisuhan. Pero loy man manoy. Ayaw na lang suko niya, oy. Manangwa pa. Pauli sa inyo! Pauli! Naghuhugaw man lang ka dinis ako dapit, oy, pauli! Ani, abi. Suko pa man ka, manoy, bi. Kantahan, taka ka. Bisag kantahan, bako ni mo balik o sa katuig. Dili mahitapong paggawason ako sa prisuhan ng imo igsuon. Kinahanglang bayaran niya iyang pagpundak na ako sa iyang crutches. Busa ikaw, layas na. Layas! Ay, ma'am. Ma'am, ayaw lang og panukmod, ma'am. Kay tingalig solngon na sa kas maguwang ani. Kaysa pa may muso nga to, ano man is prisuhan? Bisan hapakon pa na ako nis ni kulungo ani, kining kulukoy ani. Wanay makalaban ini. Ma'am, itaw na. Gusto na, ma'am. Gusto na. Ay, nagpasakit at Batitay. Sakit ako agtang da. Pwes, kung dili ka gusto punaan ako ng imong bukol sa agtang, layas na! Batitay! Oy! Batitay, hain ka, hoy! Ayun niya, oy! Reklamadro sa Nimolando. Hoy, kamo mga silingan, nakakita mong Batitay? Ada! Ingon to dito kanina, dito. Diin ba ay? Dito! Kapingon dito! Hay, pastilan. Hatagan magkuproblema ini babayhaan na, oy. Bag-ora ba, Ming? Nagtingog siyang maguwang na. Magbungol na sa miini ron tungod lang ini Batitay. Hoy! Ni araman di ay ka! Ugoy! Hala, nausap man ang imong agtang! Ano may burot man na? Bunala na sa bukoy, mananggo pa. Ha? Unsa? Ang! Paatong siya dito yun. Kayang kantahan ng baldita. Aron pagawason si Manilino. Uy, kinsa man say naghatag ni mong ideya nga imo na buhaton Batitay. Ingon manundong ay nga kung masuko ang tao kantahan aron din dili siya suko. Unsa? Oy, pastilan, ikaw di ay undong. Ikaw di ay nakaingon ene. Nagdamang kaglarot bataa ka, oy. Imo kong pabunalas scratches atong lina. Ang gawin mo, suggest ka dito. Nangutan naman siya siyang buhaton. Aron magagawa si Manilino sa prisuhan. Anya, maumi misuot siya kong utok. Gamay kag yung utok. Gamay ra kag utok. Right na ko! Badya. Dito mo pong lalit. Bright.
Hala, dire batitay. Kinahanglang mawa nagburot sa imong agtang sa dili ka pa maghatod og makaon sa imong manoy espresohan. Aray. Inaya lang tambala ako agtang manang imak, oy. Ay, hinay Sakit rabitaw man. to. Hinay raman. Kinahanglang mutagam ka. Aron nga, dili na ka mubalik og tunob dito sa bahay adtong Maldita. Nano, isog manang gwapa, manang imak. Ay, kay nagsalig man na sila, nga daghan sila kwarta, nga dato sila. Mong kitang mga pobre, sagbot na lang taalang nila. Unya, timan ini batitay. Ayaw yun pagsulti ni Manoy ni mo, nga kadtong Maldita na sab ang nagbunal si mong agtang, ha? Nano man. Aron dili mo samot ang kasuko si mong maguwang siyang kontra. Oy, panganda mo! Hoy! Hala. Oh, sa to mga silingan, oy, manang imak. Saba-saba man. Na. Magbuwag-buwag na yung tingalita ini day batitay. Kay papahawaon na magita ini dapita. Papahawaon naman tas bagong tag-iya. Ma, ayaw na ipadimuli sa mga tao sa imong napalit nga yuta, ma. Wa pa sila klarong kabalinan. Wa lagi ko ilabot kung asa sila balhin. Dili na ako obligasyon. Ha, ngiga nila no. Malangan ang ako mga plano anang mga yuta tungod lang nila. Pero, ma, Ha, ikidoon na bahimo. dugan ang gud silang namuyo diha. Wa ko ilabot kung pila na sila katuig nga nagpuyo diha. Ang akong gusto nga manglayas na nagnamuyo diha. Kay gamito na nako ang yuta. Naunsa ka sa batitay ron. Nganong biadtong sa siyas bayi sa ilang Maldita. Oy, propida! Lain yun kong ibati na. Wa ko kasabot. Sige ko pasupaso nga. Usar katikang balik na yun. Unya inig balik sa dayon. Tagsar katikang akong matikang. Magsige ko kunauna ni batitay. Manoy! Oh, ay, salamat kayo sa batitay. Day! Day! Manoy! Naunsa mataon ka nga numiadto man taon ka atong bahay sa mga kontrabida. Kanta lamang gugod. Na. Kaon na ining among pagkaon linaw kay dili mi mahimong magdugay dinhi kay maghinay-hinay na tao mig panghipos. Oh, ngano man ang imak? Hangang, idimulis na mangyug kunot ta. Mong manghipos na lang ta. Paita biyan eh. Sao na ko ani? Niyam ko sa prisuhan? Aw, kami lang unas day batitay ang magkuyog. Bahala na lang ni kun sami hikling ini. Oh, Ani lang ko prisuan, Manoy. Oy! Papriso lang sa Usa? po. di mahimo taon, oy! Usa may buhaton ako, ha? Luwi kay si Batitay. Tuwa ba sa sul sa prisuhan ang iya maguwang? Ug, di sa na kumahangyo sa Trixie nga pag-awason siya. Kaya daghan kini pangutana. Gusto. Mauna lang gini ako mahimo. Hello, attorney? May ipabuhat ko nimo. Pero sekreto ni. May patabagan ko nimo nga magkagawa sa prisuhan. Gamay ra. Gamay ra kay kaso. Kwan. Ang iyangan, kwan, Lino. Naunsa man na imong agtang batitay, ha? Burot man na. Ay naparok na siya. Oh, mao ba dang? Oh, naparok na. Ako parok, oy. Bunalan manggo ni manang gwapa. Ay! Usa? Pamanig bata. Ibunualan sa kasmatita! Human kita ini. Anong may kanta man sa kagtinood ay batitay ay? Mama ko kantagod. Aba niya! Ayaw tudlo ipamakak si batitay ng imak! Usa man batitay! Usa man! Giunsa magatong Trixie! And there you have it, everyone.
Stay tuned sa atong next episode. Bye!